Ang tulo ko ka amigo, basta kalag-kalag abdi kaayo, ay sila numero uno nga mga to dito sa minteryo. Kandila ilang dalon dito para inong mudag kuno. Ang ila adi ay plano, ang halad sa mga tao. Sa minteryo managot na ta, atong birahan bisag unsa, basta labas ug init pa. Ang usa ko nga amigo, naniid siya sa mga tao, kayang iyang tirada dito, manguha jud og halad nga biko. Usa wala niya pakyasa, siya abdi pagyud kaayo. Unya pagkuha niya og biko, galagok kay panos di ay to. Sa minteryo managot na ta, atong birahan bisag unsa, basta labas ug init pa. Ang ikaduhang amigo, gasuroy-suroy sa minteryo, gadala-dala siya og sako, kay manguhag binuok sigarilyo. Dako ang iyang katingala, nahadlukan jud siya kaayo, kay pagsulod niya sa sako, may istoryang gihalaran sa bino. Sa minteryo managot na ta, atong birahan bisag unsa, basta labas ug init pa. Ikatulong amigo intawon, nangita og nindot nga pansyon, kayang iya ang buhaton, pahilak-hilak ibabaw sa pansyon. Unya ang halad iyang hikapon, kung init inigihapon, ang busa punon og pagkaon, para silang tanan makakaon. Sa minteryo managot na ta, atong birahan bisag unsa, basta labas ug init pa. Sa minteryo managot na ta, atong birahan bisag unsa, basta labas ug init pa.